duha patay, usa ang samaran sa nahitabong ambush sa lawaan Talisay kagadihang buntag. Usa ka tawo nga nagpailang asset sa NBI, nadakpan, human alarma nga nagdala og armas. Nagpailang asset sa pulis, napusilan sa engkwentro kagadihang kadlawon sa Luok, Lapu-Lapu. Hospital pasakaan og sumbong, human madapati og expired na tambal ang bag-ong nataw nga bata. Biyahe sa gagmay nga sakyanan sa dagat, gi-cancel tungod sa unos og dagkong baod dala sa bagyong Hana. Kaya hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Webes, petsa 6 sa buwan sa Agosto, tuig 2015, ako si Glenn Soko. Gidusaan sa Coast Guard ang pagbiyahe sa mga gagmay nga sakyanan sa kadagatan tungod sa kusog nga hangin ug dagkong baod. Adunay mga pag-unos nga nasinati dinhi sa Kabisayan ug Mindanao tungod sa bagyong Hana. Suginli mi, Andrea Patenya. Tungod sa gale warning nga gi-issue sa pag-asa sa Central Visayas, gi-cancelar sa Coast Guard ang biyahe sa mga barko nga 250 gross tons paubos sa tanang pantalan sa tunga-tugang Kabisayan sugod kagahapon sa hapon hangtod karong adlawa. As of 8 a.m. kaganihang buntag, 16 ka mga barko ang di-cancelar sa ilang biyahe ug 1,069 ka mga pasahero ang nanga-stranded. Well, gamay pasensya lang na natay mga delayed or canceled trips sa today. We will wait for the next weather advisory ng pag-asa, maybe at around 5 o'clock this afternoon, no? And then we will see kung ma-lift na gano'y ang gale warning, then that's the only time na kanyang mga gagmay na itong mga bangka ay ma-allow na ito na makalayag. Aniya ta karon sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo, inyong mabantayan nga inanay na nga nagkakusog ang hangin dinhi, apan kung inyong tan-aon ang ticketing booth, daghan pagyud kaayo nga mga pasahero nga namasin nga makasakay og mga dagkong barko ang uban nagpa-rebook o nagpa-refund sa ilang mga napalit nga ticket nga nakanselar. Kining si Carla og iyang pamilya nga gikan pa sa Germany, lakip sa mga namasin nga makasakay padung tagbilaran Bohol. Apan makasabot ra kuno sila kung di gyud madayon ang ilang biyahe. Okay ra sab kay mas ang gusto namo kay delikado man pud kung mag-push mi nga mo lalga niya di day pwede. Nanarami mi mga bata, tulo ka bata. Mipahimangno ang Coast Guard sa mga motorbangka sa mga unregulated ports sama sa Pasil, batok sa pagbiyahe. Bugtong mga sakayan nga maghatod og supply sa mga isla ug dunay igong dokumento maulang ang ilang tugutan nga makalawig ug hugot nga gidili ang pagpamasahero. Muna nang giingnan ang mga kapitan ana na sumbako kung may mahitabo, then they will be held criminally liable kung may mahitabo sa ilang mga pasahirong ipasakay. Mipahimangno sab sila batok sa pagpanagat karun o pagpahigayon og water sports activities sama sa island hopping og scuba diving. Wa pa sila'y nadawat nga taho kabahin sa aksidente sa dagat tungod ni Typhoon Hana, apan on standby na sila in kasog manginahanglan og rescue operations. Matod sa pag-asa, posibleng hangtod ugma pa ang dagko nga baod tungod sa bagyo. Sa ilang severe weather bulletin number 4, nasigpatan si Hana 825 kilometers east of Basco, Batanes. Mihinay ang hangin gikusgo niini ngadto sa 165 kilometers per hour ug pag-unos nga 200 kilometers per hour. Gamay na lang kaayo ang posibilidad nga mukusog kini ug mahimong super typhoon. So atong kategory sa super typhoon, no, kay to 20 kph. So ayang speed karon kay 165 man, nya paduol man siya sa landmass sa Taiwan. So gamay lang chance ni siya mahimong siya super typhoon. Nagliyok gyapon kini west-northwest sa gipaspason nga 20 kilometers per hour o gipanglantawan nga mo landfall sa Taiwan karong Biyernes sa gabi o Sabado sa buntag. Posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility Sabado sa gabi o Domingo sa buntag. Andrea Patenya, News 5. Bisan og responsibilidad sa Local Disaster Risk Reduction and Management ang pagpamadlong o pagpahiluna sa mga tao kung dunay katalagman sama sa hulga sa panahon karon. Andam ang kapulisan sa Dakbayan sa Talisay sa pagtabang.
Matod ni Talisay City Police Station Chief Hermano Malyare nga sila mo'y assigned nga mupugos sa mga magmagahi nga magpabilin sa ilang panimay kung dunay forced evacuation nga ipatuman. Sa pagkakaroon, di padagko ang mga bahod sa baybayon sa maong dakbayan. Sa mga miyaging bagyo, usa ang mga coastal area sa Talisay ang maapektuhan dayon sa mga dagkong bahod. Mangayon na sila pulis kay mga manukol mga ban. Ipasaka og sumbong batok sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Sugbo ang mag-live-in partner. Kinsa gyatagan og expired nga ointment nga mao'y hinungdan nga misamot ang rashes sa ilang bag-ong na tawo nga anak. Andrea Patenya, Suginlimi. Duha ka sumbong ang gipasaka sa mag-live-in partner nga di buot magpaila mismo sa maong ospital ug sa Department of Health kagahapon. Matud sa inahan sa bata, human siya nanganak sa maong tambalanan ni atong June 28, giyatagan sila og usa ka kit sa mga nurses niinsud niini ang ointment nga Vandol. Wa kuno sila sultii kun unsaon kini paggamit, wa sab niya gitan-aw ang expiry date niini kay dako ang ilang pagsalig sa ospital. Kami salig lang pud mi kaayo nga wala lang pud na magi-double check ang expiration kay gikan gid pud sa ilaha. So, dako pud may migsalig sa ospital nga ilang ipanghatag dili mga expired nga mga tambal. Kay dunay nakatatak nga for external use only, gibutangan sab sa inahan ni ining ointment ang gamay nga rash sa liog ug naong sa bata. Apan na naghan hinuon ang rashes sa bata ug nisamot kini. Ning grabe gyud ang iyang rashes. Murag di na gyud siya normal nga rashes kay magpakpak na nagipaknit-taknit ang iyang naong niya ang bata taga gabi or buntag magsigilak magsisag ana-ana sa iyang naong kay katlan siguro siya sa epekto na gid siguro ani kay expired na gid pod. Diha pa nila nadiskubrehan nga expired na di ay ang duha ka ointment nga gihatag. Ang usa dunay expiry date na October 2013 samtang ang usa February 2015. Niya ang na-assign nga nurse dito sa nursery mautam gi pebaluan eh. Ang ilang gitubag sa amuha is kanang hilamusan lang daw na mo og tubig ang bata mawala ra daw. Unya ang isa pod kay niingon lang sila nga tungod lang sa ilang kabisi mao wala nila nabantayan which is dili gyud na siya valid nga rason kay hospital gyud na sila. Panawagan nila karon sa uban pang inahan nga nakagamit sa maong ointment nga gipanghatag sa maong ospital nga tan-awon sab kun expired ba dihang ilang nadawat aron di kini magamit. Suway nga gibisita sa News 5 ang maong ospital apan wa ang ilang medical director tungod sa holiday. Wa sab sa ilang buhatan ang mga opisyales sa DOH. Andrea Patenya, News 5. Mga batang libutsuroy gikinanglan nga hatagan og pagtagad sa gobyerno. Ug dili lang hipuson kun dunay bisita. Jinky Rosette, Suginlimi. Way pagsupak si Acting Governor Agnes Magpale sa laraw sa city government nga hipuson ang mga batang libud suroy aron dili makit-an sa mga bisita nga mutambong sa APEC meeting sa Sugbo. Apan dili uyon si Magpale sa termino nga hipuson og angay lang seminaron sa di nila angayang buhaton inigabot sa mga international delegates. Sagad sa mga batang libud suroy nagikan sa kalungsuran. Yes, yes, we like that. We like that. Murag di man gud nindot ang termo no nga hipuson ba. I was worried pero I was reading the reaction of the councilors. Mayo man ingon sila ang katong taga probinsya panitaan nila ang parents niya ang they were even talking of livelihood. Lipay mi ni ana kami nga PCWC. Ang simbahang Katoliko uyon sa ideya nga tapukon ang mga libud suroy apan aron mahatagan og pagtagad sa gobyerno. Panghinaot ni Monsignor Ruben Labaho nga buhaton unta kini sa gobyerno di lang panahon sa APEC apan bisan og way dagkong okasyon ang Sugbo. If they are true to their words, no, niya nga atong kanon ang mga bata kay lisod man sad og dili nato sila umulon. So, mao ni gibuhat sa simbahan ron in line with IEC. We are working nga natay committee nga nagtrabaho sa ini mga libut suroy. So nga Jinky Rosit, News 5. Mga bihay gikan sa Southern Cebu gitugutan sa City Hall sa pag-agi sa Natalio Bacalso Avenue. Human mihangyo ang mga pasahero. Apan inigbalik nila gikan sa kampanya maritima. Adto na kini moagi sa SRP. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dungog ang hangyo sa mga driver sa V-Hire nga makaagi sa Inbacalso Avenue. Human gibalhin sa temporaryong terminal sa Kampanya Maritima. Kinigihangyo sa mga driver sa V-Hire.
kang Mayor Michael Rama diyang sila gipakikitaan sa mayor. Unya ining abot nimo dapit na ining eskina B Aranas extension, mo right turn sila, mo subay lang sila ining B Aranas extension hangtod nga moabot sila sa Maydan Carlok. Gikan sa Carlok muliko sa tuo ang Vihair paingon sa dalan Topas. Hangtod maabot kini sa Dan Magallanes ug musangko na sa City Hall ug dayon ngadto na sa kampanya maritima. Unang gilaraw ang pagpaagi sa mga Vihair sa SRP apan mihangyo ang mga pasahero ug mga estudyante nga mga naog sa Tabunok, Pardo, Basak, Mambaling hangtod na sa Inbacalso Avenue. Apan sa pagbalik ug biyahe gikan sa temporaryo nga terminal sa kampanya maritima, ang Vihair adto na mag-agi sa SRP. So muna nga aron mag-abot sa tunga, mao ni ang napilian nga dan nga wa siya kaabot dito sa pinagkabisi nga dan. Ray Pasaporte, News 5. Ang hinungdan kun nganong holiday karong adlawa mao ang kasaulugan sa ika-446th founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Unsa kay giandam nga mga kalihukan alang nini? Sugin nimi, Jinky Rosit. Usa ka santos nga misa ang gitambungan sa mga kawani sa Kapitolyo maoy mibukas sa ika-446th kasumaran sukad na tukod ang lalawigan sa Sugbo. Si Acting Governor Agnes Magpale kinsa may nangu sa maong selebrasyon mipaybaw nga maayor ang dagan sa panggamhanan sa Sugbo karon tungod sa pagsinabtanay sa executive ug legislative body. We've done things together. It is not perfect pero we made, akong nakita nga nasilbihan na to ang publiko. Gipaabot sab sa Simbahang Katoliko ang ilang mga pag-ampo alang adto sa mga leader sa Cebu Provincial Government. Gisaulog karon ang Feast of Transfiguration din nang hinaot ang Simbahang Katoliko nga kanunay nga mahimong matinud-anon sa ilang paghatag og serbisyo ang mga kawani sa Kapitolyo ngadto sa katawhan. In behalf of the Archbishop of Cebu, unya ang ato mga kaparian, so I would like to congratulate the government officials of the province of Cebu. Unya, we will be praying for you. Unya, na ang simbahan ang suporta ninyo sa mga kalihukan ninyo, labi na kunani kalambigitan sa mga espirituhanong panginahanglan sa ato ang katawhan sa Cebu. Human sa misa, nakadawat dayon ang mga kawani sa Kapitolyo og 5 ka kilong bugas og mga dilata. Karong hapon, i-anunsyo sab ni Magpale kung pila ang anniversary bonus nga madawat sa matag empleyado. Jinky Rosit, News 5. Sugsob na karon ang gihimong pagpangandam sa Simbahang Katoliko alang sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress nga himuon sa Enero sunod tuig. Matod ni Monsignor Ruben Labajo, nagkigtagbo na sila sa mga condotels ug mga homeowners association ug sa HLURB alang sa kasakaan sa mga delegado sa IEC. Sa pagkakaroon, daghan ng mga pamilya ang mipaabot sa ilang suporta nga mahimong host families alang sa gabanabanang 2,000 ka mga delegado. Siguridad alang sa host families o sa mga delegado mao'y usasab sa ilang gitutukan. Kinahanglan dunay rekomendasyon gikan sa ilang obispo ang mga delegado nga iakomodar nila. Ang security sa ato ang sa ato ang mga delegates. So ang mga families not necessarily nga iningon imo mo volunteer ka dawaton den ka dunay ocular survey na tong himuon. No? Tan-aw na to ang balay kon angayan basad para sa ato mga delegates. Siyam ka tawo nga naglakip sa usa ka Australian National ang gisikop sa mga sakop sa LCPO Station 3 kun Gunno Police Station kagahapon sa Udto. Human masapping na nuyop sud sa usa ka drug den. Leslie Caminade Vistil, sugin limi. Nakadawat og taho ang kapulisan sa Gunog kalabot sa mga taong nagsuyop og shabusod sa usa ka panimay sa Maydan Manggubat sa barangay Poblasyon mao nga ila kini gisusi. Pag-abot sa dapit wa magdahom ang kapulisan nga ang niadtong gipahigayunan nila og bypass operation gihimo ng drug den. Nakaikyas ang giyong nagduma niini nga nailhan lang sa ngalang dudong. Nakamonitor kini tungod sa gimuntar ining CCTV camera sa lugar. Kita kay wamang kita kay kuan maguna di hadili gid nimo siya although nga duol siya sa atoang no duol gid na sa atoang substation pero dili nimo siya mahalata tungod sa merkado ang tao diya sud gawas so usual lang nga naay daghang tao nga mogawas as di ka ka expect o di ka ka expect nga drug din kasi kay tungod sa volume sa tao pero minti din ha magbuntag man ang tao din na di ka mag expect nga
manuyop na din na din hamusod, mapalit na din na din hamusod. Nakuha sud sa drug den kining TV monitor, duha ka CCTV camera, improvised shotgun, timbangan, gamit alang sa pagsuyop og shabu ug mga gagmayng pakiti sa shabu. Nasikop sab nila kining siyam ka tawo nga naatlang nagsuyop. Kini naglangkob sa duha ka babaye ug pito ka lalaki din ang sa kanila, usa ka Australian national. Di makak sa mga dinakpan nga naaktuhan sila sa kapulisan nga nanuyop, apan ila hinunggi angkon nga mogamit sila og shabu. Una siya na paggawas na, pag-abli na ako sa putahan, gitiun na lang kung ikalit, naman na, pulis daw siya. Pero wala kang sakping sa'yo? Wala, binasakping nga na kupot yung tutor, nga na nanuyok mi. Masuyok ko, nakalangkap, huwag ikag-carbon, ang umpra. Ano? Mugamit ko sa panagsa. Pero ano higa yun, nakuyog na ako akong lukabata. Huwag akong anak. Wala. Diyan mi sa gawas. I understand. I haven't been told my charge yet, but I do understand it is for visiting a drug area. Leslie Caminarevistil, News 5. Duhang patay samtang usang samaran dihang giambush ang ilang gisakyan sa duha ka tawo nga sakay sa usa ka motorsiklo kaganiyang alas 9:40 sa buntag. Usa sa gisusi nga motibo sa krimen mao ang kabayen sa negosyo tungod sa daghan nga mga resibo sa money remittance gikan sa Ormoc. King Perez, sugin limi. May resulta sa traffic ang nahitabong pagpamanhig sa Nissan Sentra sa National Highway sa Lawaan 1, Dakbayan sa Talisay. Patay ang duha ka biktima nga silang si Fritz Cobong, 45 anyos, ug Lorna Lapinid, 53 anyos, mawa na matabang sa Talisay District Hospital. Samda ng 57 anyos nga si Maria Luisa Lapinid. Ang namatay nga si Fritz Cobong, usa ka off-duty nga taxi driver, nga gi-hire sa pag-drive sa auto. Mag-sister-in-law ang napatay nga si Lorna ug ang samaran nga si Maria Luisa, nga negosyante sa Bugas sa Ormoc. Ang duha pulos sa galinaw ming Manila. Natusak sa 18 kaagi sa bala ang sakyanan. Din kasagara na iguan na sa driver side. Sa pag-execute, ma-consider na ito ang professional. 14 ka mga empty shells sa KG-9 ang nahipo sa kapulisan. Gikan sa Lipata Church ang mga biktima, aron managkot og mapaingon na unta sila sa dakbayan sa Sugbo, aron managkot usab sa Langob Shrine sa Guadalupe. Gituhuan nga mga professional gun for hire ang mga may ambush kanila. Gihulagway ang mga suspect na nagsulubog itong nga jacket ug sakay sa usa ka dark colored nga motorsiklo. Gilantaw sa pulisan ang anggulong dunay kalambigitan ng krimen sa negosyo ni Maria Luisa Lapinid. Na-recover sa kapulisan mga resibo nga dunay dagkong kantidad ubos sa iyang pangalan. More on sa business kay tungod atong mga resibo o katong gimensyon niya nga farm. King Perez, News 5. Gingong asset sa pulis na pusilan dihang ilang nakainkwentro ang grupo na ilang gipahigayunan o follow-up operation sa Barangay Lohok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Biktima gibiyan sa iyang mga kauban nga armado diyang nalupog human mapusili. Julie Tainar, sugin limi. Mga sunod-sunod na buto sa armas ang nitugaw sa mga residente sa Sitio Adelfa sa Barangay Luok, Dakbayan sa Lapu-Lapu pasado alauna kaganihang kadlawon. Taod-taod pa una ng gawas ang mga residente tungod sa kahadlok. Dihang ilang gisusi, ilang nakitaan kining samaran nga anaa kilid sa daan kinsa nagpailang pulis asset nga si Wilfred Naval taga Dakbayan sa Sugbo. Nagtuo ang mga residente nga tulisan ang biktima kay nagtaptap kini sa iyang naong apan nagpaila kini nga asset sa Police Regional Office 7. Ito na pagtatao, pagsira niya kalit, buto-buto na yun. Tagan, tanggang mga tubing, mata mi. Ikaw ay mo pagdool, tawag sa mga polis. Pag-abot naman eh, tawag polis. Gingong gibyaan ang biktima sa iyang mga armado sab ng mga kauban, human kini mapusili sa tiil taliwa sa engkwentro sa duha ka armadong grupo. Matod sa usa sa mga residente, misikay og puwa nga auto ang mga kauban ni Wilfred dihang nanibak. Giila lang sa mga pangang tumalay og ikli ang giingong mga kauban sa biktima. Based sa account sa victim, kuhanin siya ka ng operatives ni siya, pero di pa may ko-confirm kung saan siya ang agency. Mag nagkanda ko na silang follow up din eh.
Matod ni Wilfred, doon na siya gihimong follow-up operation upon nabuliya so og resulta sa pinusilay. Gisusi pa sa Lapu-Lapu City Homicide Section kung tinuod nga usa ka asset ug kun doon nagyoy gipahigayong operasyon ang usa ka unit sa PRO 7 sa dapit. Nasayran nga way nahibaw ang follow-up operation ang LCPO Station 3 sa nahitabuan nga usa sa mga lugar nga nahigitak ang ginadiling drogas. Na-raid na ang maong lugar sa Regional Intelligence Division kani adto. Muna among kakapag-abot na mo diri siya ng Leonard Tamburag based sa kwanto sa mga witnesses diri mo rin ilakaw siguro na mo rin ibiya ang ihang mga kauban. Pero confirm pa na namo kung saan ikatinood. Julie Tainor, News 5. Gitatakdang pasakanog kasong paghupot og armas nga walay lisensya ang usa ka tawo kinsa nagpaila nga asset sa NBI. Leslie Camarena-Vistil, Sugin Limi. Gipriso ang usa ka asset sa National Bureau of Investigation human kini gi-report nga nagbitbit og armas gayong nagkaon ang dinakpan nga si George Agang sa may magikay sa Rakben sa Mandawi diyang dunay concerned citizen ang nakabantay nga duna kini dalang armas ug nanawag sa pulis diyang gisusi sa kapulisan ilang naabtan si Agang kinsa ubos na sa impluwensya sa ilim nung makahubog ug diyang ilang gikapkapan na kumpirmar nga nagdala kini armas nga dunay duha ka magazine manoni ingon nga nanion nagkaon siya nga to nga mulog ito nga basi migimo ang armas mo itong na nakahimog tawag itong concerned citizen na ito. Ay wagin siya ipakita nga mga dokumento sa iyang armas. Ilang pa, kita sa ID sir nga member siya sa NBI? Oh, NBI. Nabay lang sa NBI ka? Mo nang iyang initial ganina nga NBI ko na siya agent pero wag mga sige sa mong nagalar sa nagalarma wag mga ikonoy ID sir. Nangangkon si Aga nga sakop siya sa NBI 7 apan dihang gipangutanan ning inyong tigbalita ni himakak na kini. Hinun iyang giangkon nga nakainom siya apan wa na siya medetalye sa nahitabo kaniya. Ano naman wa na wala nga istorya man. Ah wala wa naman. Mora na wa na wala nga istorya pa. Leslie Caminadivistil, News 5. Sa dili pa ako manamilit among ipahibaw kaninyo mga suki namong televiewer sa Aksyon Bisaya nga wala kitay local newscast ug mga adlawa tungod sa live telecast sa himuong biring alang sa FIBA World Cup dito sa Tokyo, Japan. Makita ninyo ugma ang #puso2019. Ang Pilipinas pinagi sa samang basketball ng Pilipinas din chairman sub si TV5 chairman Manny V. Pangilinan ang usa sa mga mubid nga himuong venue ang Pilipinas sa FIBA World Cup 2019. Nasayran nga unom sab ka mga dapit sa nasod ang pilian nga naglakip sa tukurunon pa nga Seaside City Arena diha sa may South Road Properties. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soko. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!